Gibanabanang mo kantidad sa 20 milyones pesos ang nasakmit nga smuggled nga sigarilyo kung asa nasikop usab ang 8 ka mga lalaki alas 2:15 sa kadlawon niadtong Hunyo 21 sa Kumpit, Purok 1, Barangay Punta Silom, Manticaw, Misamis Oriental. Ang operasyon gihimo human makadawat og tip ang Manticaw PNP gikan sa usa ka concerned citizen. Nasakpan sa mga responding pulis ang mga suspek nga nagdiskarga og nagpatong og mga kahon sa sigarilyo daplin sa siwala og pagkadiskubre sa dugang mga kontrabando sulod sa usa ka truck van nga giparking duol sa dapit. Ang nasikop nga mga suspitsado anaa samtong nga pangidaron. Nasakmit atol sa operasyon ang mukabat sa 500 cases sa sigarilyo, fishing vessel o delivery truck nga gigamit sa paghatod sa maong kontrabando. Subay niini ang mga smuggled nga sigarilyo giingong gikan sa Basilan o gihatod sa Manticaw, Misamis Oriental agi sa dagat gamit ang na-intercept nga fishing vessel. Ang mga dinakpan ug mga nasakmit nga butang anaa karon sa kustudiya sa Manticaw Municipal Police Station o gi-turn over ngadto sa Bureau of Customs kasong paglapas sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act, Republic Act 10643 kon Graphic Health Warning Law o Republic Act 12022 kon Anti-Agricultural Economic Sabotage Act ang ipasaka batok sa mga suspek. Mga katrupa, para malikayan ang hormonal imbalance inom adlaw-adlaw sa healthy nga kape. Ang kape nga all natural ug adunay taas nga isoflavone content nga makatabang sa normal nga balanse sa hormone sa kalawasan. Alang sa nakay-usang Pilipino para sa Pilipinas, ako si Nilo Tabios, XFM News.